Lami ka mo dala. Ay, oh. Unsa nga course di ang daghan og lami? Ay, ang cream. Unsay pangalan nato? Lizaya Kate. Tagasa. Taga Suarez. Unsay course nimo? B.Ed. Lami ka mo dala. Ay, syempre. Og relasyon oy. Ito lang relasyon. Relasyon. Yes. Dali, pa na si Mamoto. Unsa ka lami? Mga 100%. Unsa nga course ang daghan og lami dire sa St. Peter's? Criminology. Kay criminology ako mayap. Sabi gini mga cream oy. Kaya namin sila mukamang. Ala lami sila mukha. Di kamang naka. Ay. Unsay pangalan nato dol? RJ, Tagasa. taga Mayahay. Lami ka mo dala. Depende sa gidala dol. Sige dala. Og relasyon ba? Relasyon, lami dol, lami. Basta cream, lami na dol. Lami mo dala relasyon ng mga cream. Lami kay dol. So ang pasabot nimo daghag lami sa cream. Matik, basta cream. Lami na dol. Lami na makamang dol. Alami mo ka mga Lami makamang cream. Grabe. Expert mo kanimo kamang di. Unsay pangalan nato? Ako si Kim. Ikaw. Si Jerry Quest. Tagasa. Taga St. Peter's College. Tagasa nga lugar ba? Ay, Linamon Lara Dolores. Ikaw tagasa. Taga Bagontila. Unsay course ninyo? Civil Engineering. B.Ed. Lami ka mo dala. Depende sa... Og lami ka mo dala og relasyon ba? Relasyon. Relasyon di ay... okay lang. Okay lang. Okay lang. Unsa ka lami? Lami... Basta lami ko yan. Unsa nga course ang daghan og lami dire? Criminology. Lakim daw ko no. Ikaw, lami ka mo dala og relasyon. Sometimes. Kabalo di ka mo dala. Depende na sa sitwasyon. Unsa nga course ang daghang lami dire? Mas ako kay kuan, engineering. Unsay pangalan nato dol? JR, Ikaw, Nikki. tagasa. taga Linamon, Ikaw. Taga Kaswagan. Unsay course ninyo? best cream. Ikaw. Education. Ikaw, lami ka mo dala Ano sa man ka og relasyon. dalag relasyon. Syempre. Char. Ikaw unsa ka lami mo dala og relasyon? Mga kuan siguro 99%. Among 1% na day. Narapod sa ko Unsa nga course diri ang daghan og lami? Ay cream oy noon sa. Unsa nga course ang daghang lami diri? Syempre, edok. Unsay pangalan nato? Refa Maybora. Ikaw, Angel Bimat. tagasa. Lipuga. Ikaw, Ibo. lami ka mo dala. Oh, gugma. Ikaw, lami ka mo dala. Oh, gugma. Kabalo na sila daan. Unsa ka lami mo dala og relasyon? Lami pa sa iya. Ikaw, unsa ka lami mo dala og relasyon? Mga 100% ka. 100% germs? Unsa nga course ang daghan og lami dire? Matik, criminology. Grabe ang mga cream. Dagan criminology pero diri sa theaters sila daghan kayo. Unsa pangalan nato dol? Yummy boy na lang kay kuan. Yummy boy. Unsa pangalan ikaw? Unsa pangalan nimo? Thomas. Tomas Tagasa. Taga kuan, Erlinda. Ikaw, Tambakan. akong pangutana, lami ka mo dala? Depende boss. Ikaw, lami ka mo dala? Depende bod. Relasyon mo, giingon, masiglahi nga dala yung lahat unsa ka mo kalami mo dala og relasyon. Ano, magud-gugud. Di ko mag-cheat. Adi ka mag-cheat. Loyal ka. Loyal good. Grabe ka, wow. Isod ni pangitaw ni nga ni ka loyal. Ikaw dol. Unsa ka kalami mo dala og relasyon? Depende kung makasulay ko. Makasulay ka. Wala yun kay kasulay. Wala pa.
Grabe ka tong walay mga relasyon dia. Available niyo. Dire, unsa nga course ang daghang lami dire? Computer engineering. Dili. Idok. Idok. Lami dili. Idok. Mga bahay halos. Ba. Ay tuganti ka mga idok ko, lami daw ko no. Unsa nga course ang daghang lami? Sa idok yun, idok. Dolo sa pangalan to. Darwin Idanyo. Tagasa. Taga Dalibuga. Lami kay mo dala. Depende. Unsa nga course ang daghang og lami dire? Mechanical. Mechanical. Ala, taga mechanical mga tirador na mo ha. Dol, unsa pangalan nato Dol? Brakes. Tagasa. Taga Bagong Silang. Unsa course nimo? Civil engineering. Lami ka mo dala. Lami ba sa kwan? Unsa? Unsa ka dala? Relasyon, unsa lami ka mo dala relasyon? Ay, sobra ka lami. Gago. Ang babae lang matuman. Unsa nga course ang daghang lami dire? Anong mga civil engineering? Civil engineering yun eh. Oo. Unsa pangalan nato? April. Tagasa. Del Carmen. Unsa course nimo? Eduk. Lami ka mo dala. Dili. Og relasyon ba? Ay, oh. Asa mo na? Tarong nga. Lami ka mo dala og relasyon. Oh, tarong po ko tana. Oh, sakto. Unsa nga course di ang daghan og lami? Ay, ang cream. Kay cream man ang ato ah. Unsa pangalan nato Dol? Ariel Dol. Tagasa. Akiwalan. Lami ka mo dala. Lami. Og relasyon ba? Sila mo ginahon na. Lami. Dala relasyon. Unsa ka lami mo dala relasyon? Tama sa makaya. tama sa unsa ka loyal ang mga cream. Ah, Nana nila. ada kag loyal sa cream. Daghan. Kaayo. Sa tanan dire. Wag galing gitawag og criminal loyal. Criminology. Tanan course dire. Unsa nga course ang daghang lami? Cream judol. Sana all. Loyal pa ang cream, nga lamion pa. Wait, creamy gali, creamy. Lami. Lami. Criminal loyal. Ibutangan yun nimo og mga meaning dol ala. Shout out, Jesse, gusto nimo shout out dol. Shout ko sa taga Shunana, Ate Sikades, and Team Sugapa. Shoutout ko sa pamilya dera. Man, ako sa alias Wawar. Shoutout ko sa mga best friend dala. Hi. Shoutout sa akong mga pamilya diya. Ug sa tanan mga taga-Piterians. Shoutout lang ko sa akong mga friends ag nila Ate Sam ug Kuya Rowell. Shoutout na ako Markada, Timugnog, Manuyupay. Sa akong mga crush diya. Alo, tagalan Crush. Daghang gid crush. Shoutout ko sa A-Boys. Shoutout ko sa mga classmate na ako diya, taga Bagong Silang. Shoutout ko sa ex na gi Lagdan raw. Ipasagdan niya sa siyang ex. Oy, Gipanikiputas ako. agay. Julian Bendong. Shout out daw. Isa pa gid mo shout out. Wala, siya ra kay. Siya ra man na ako. Ay, shoutout ko ni Barbie, ni Dare. Og sa akong uyab. Shoutout na ako si Kuan. Francis Sidanyo, si Stephen J. Papasin, tas si Pipito, then Romela and Chari and May. Yeah, shout out. And lastly, Sarukam. Sa di pa ni mo nga video, shout out kay kang Kian, Bia Soriano, shout out kay Bong Valencia, shout out kay Franz Baguio ug sa uban nato na mga solid supporters sa alias Wawart no. Mga idol, shout out sa inyo ug mo kalimot og follow, share sa atong content ug more videos to come and God bless.